Sa detalye sa itong top of the hour news, nihatag og Retirement Incentive Award kang Jovelita Gilito ang City Government of Surigao alang sa ija 45 katuig nga pagserbisyo isip Administrative Aid 6 Clerk 3 sa City Planning and Development Office atol sa flag raising ceremony ni atong Lunes, Marso 3, 2025 sa City Gymnasium. Si City Vice Mayor Alfonso Casura uban si City Councilor Joseph Joey Uepco ug Sangguniang Kabataan Federated President Jeneline Idolzura mitunol sa pasinugog ngadto kang lito isip pag-ila sa ija pagsalig sa serbisyo publiko. Ang Retirement Incentive Award gihatag sa mga empleyado nga nagpakita og talagsaong dedikasyon sa pagserbisyo sa kagamhanan sa dakbayan og sa katawhan niini. Samtang laing detalye sa atong top of the hour news. Nakita na ang nawaya nga FA-50 fighter jet sa Philippine Air Force. Nakaplagan kini kumanaadlaw Miyerkules sa buntag, Marso 5, 2025 sa kabukiran sa Kalatunga sa Bukidnon. Ikumpirma ni Armed Forces of the Philippines Eastern Mindanao Command Commander Lieutenant General Luis Rex Bergante. Si Bergante maingon nga ang eroplano hingpit nga naguba nga ang mga lawas sa duha ka mga piloto anaara sa suyod. Nawaya ang nasangpit nga eroplano atol sa usa ka tactical night operation paghuman sa tungang gabi sa Martes, Marso 4, 2025. 6 minutos ang nilabay sa alas 3 sa laing detalye sa atong top of the hour news. Gipirmahan na Department of Education kan DepEd Secretary Sonny Angara niadtong Martes, Marso 4, 2025 ang implementing rules and regulations kon IRR sa Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act. Gipirmahan ni Angara ang IRR tungod kay iyang giila ang pagkadinalian sa mga problema nga may kalabutan sa kahimsog sa pangisip ug kaayuhan sa mga estudyante ug magtutudlo taliwala sa modernong mga hagit. Ubos sa IRR, unahon sa ahensya ang pagtukod sa Mental Health and Wellbeing Office kon MHWO nga pangunahan sa Schools Division Counselor, labi na sa mga lugar nga adunay daghang mga palas-anon aron pagtubag sa usa ka 5-point agenda sa kalihim, pag-una sa kaayuhan sa mga estudyante o paghimog usa ka makapaarang nga palibot sa pagkatuon. Prioridad isab sa ahensya ang pagbutang sa usa ka school counselor sa eskwelahan o kauban sa School Counselor Associate sa dagkong mga eskwelahan nga adunay katuyuan nga magtukod og care center og suportahan ang programa sa kahimsog sa pangisip sa departamento nga walay pagpitos sa mga lider sa eskwelahan. Mga to ang detalye, ang mga naglangkob nga detalye sa atong top of the hour news. Kini si Jen Ambid hangtod og mabon sa samang oras sa mga istasyonan din lamang sa 96.1 FM. Na kami mahimutang sa 4th floor Yevka Building, Navarre Street, Surigao City, and a proud member of a KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Marizona Hapon, Dakbayan sa Surigao. This is your only one. 1FM.